mga luod kay mga naong oh. Cute di kaya ni Mia eh. Klaro kayo lagi ni kabit si Jikoy ba nangisi-ngisi man. Una kog mag-date mag cellphone. Wala nga mag-cellphone. Unsa may gamit ani ug dili gamiton? Timing po na mag-date ta. Sus, uir po kay ka eh. Nakailain no, kaya nag-ngisi-ngisi naman ka na sa cellphone. Una ni mo no? Murag wala na dyan na mao. Ulangan be, kita may gana na mag-date niya. Mag-cellphone ka niya, layo pa yung kita, di pa yung tatapon. Isa mo paganahan mo tapad di mo nga igang mo po kay kagnaw. Grabe na yung kika sa kuha ba. Di man dyan siguro kunin mo laboy. Sus, nana po ng istorya nung balik-balik ba? Walay klaro. Si klaro, nakaklaro. Ano, nung smile mga ka sa cellphone. Kabalo ko na kay kabit na. Na, mauna kay pangunahan ko ni mo. Nalingaw rin kung tanong-tanong video dari. Bahala ka diya. Basta tama gyud ang mga inala sa babae. Bahala ka diya. Hala, lakaw rin to ka. Ipadayon na mong unang dili mao. Kabalo dyan ko sa among instinct mga babae na ginabinoangan namin. Mailan dyan ako. Priyabe may mindset ni madumana. Dili kong sagot na nakajay kabit. Balikon ako to. Lagi daan pa ko na agi lagi kabit sabak-sabak pa oh. Oy, kagwapo dyan mo Jikoy oy. Ay, siyempre, chick boy biya ko no. Mo ginang-ganahan si Muhan no, playboy. Kiss ko be. Agbaba oy. Ay sorry, not done may Colgate. Tanawa lang dyan, nagnahin ka sabak-sabak. Oy, babe! Uy, babe! Hala, naibayot! Yati, butak! Lagot yung ko ninyo, ha? Ay, yati mo na! Kala, ipag-uwas mo yung pagkalalaki.